we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters. Stories that inspire. Enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mayong hapon na kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Dalsar. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibod Castro, live sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. %10 nga mas attendance sa mga simbahan gipatuman isip pagtamod sa MECQ. Ubang mga sakramento, temporaryong gihunong aron malikayan ang pagtakod-takod sa COVID-19, ilabi na nga naana ang Delta variant. Samtang mga kaparian, gi-require nga mag-face mask o mag-face shield panahon sa tingkalawat. Ani ang report? Sa Cebu Metropolitan Cathedral, higpit ang ilang pagsunod sa protocol ilabi na nga usa ang dakbayan sa Sugbo nga gipaubos sa MECQ. Gipaniguro nila ang 10% attendance sa mga manibahay diin duha lang ka tawo ang tugutan nga makalingkod sa matag lingkuranan sa sulod. Katong isig kadaplin lang. Sa gawas palang daan, nakapaskil na usab ang mga pahimangno sa mga manibahay. Gi-require usab ang naandan nga pagsulo og face mask o face shield sa mga musimba samtang ang pare nga mosaulog sa misa dili na motangtang sa face mask o mosulob na usab og face shield sa panahon sa pagpangalawat. 10%, no, strictly gyud nga ipa-implementar ang ato ang 10% seating capacity sa matag sa ulog sa mga santos nga misa dinhi sa ato ang simbahan. Mato ni Father Japit Yunson, temporaryo nilang gisuspenso usab ang sinimanang kumpisal o giwagtang lang una ang hilog nga sakramento aron makalikay sa transmission sa virus. Nga ato silang i-encourage no nga to stay at home, ilabi na ni adtong mga vulnerable ones, katong mga edad-idaran na ug ang mga bata nga wala pa ka pabakunahi, no, o pa magpabakuna, no. Ang pagpahigayon sa bunyag ug kasal gipahaom usab sa lockdown sa MECQ. Ang misa sa patay katong miyembro lang sa pamilya ug limitado kaayo ang mohatod sa mga samang. Padayong gidili ang pagpahigayon og misa sa mga kapilya sa mga suok o katong dili parokya. Gipasabot sa pare nga gihimo kini aron makalikay sa hulga sa virus ilabi na sa Delta variant. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. May patuman og nagalaing working arrangement ang mga buhatan sa Talisay City Hall aron kalikayan ang panagtapok sa mga tao tungod sa nagsaka nga kaso sa COVID-19. Ang report ni Marie Dumabok. Sugod ning si Manaha, gipasawat na lang sa logbook inay sa biometric alang sa attendance sa mga kawanay sa Talisay City Hall aron kapungan ang pagkatap sa virus. Gawa sa hugot nga pagpatuman sa health protocol dinhi sa SUD sa Talisay City Hall, ang kagamhanan ang nipatuman usab og alternative working arrangement diha sila mga kawani sa halos tanang mga buhatan gawas lang sa mga frontline offices.
ang ato ang mga department heads atong gitagaan og diskresyon sa pag-implement gyud sa ato ang as mandated by law man sa ginasya no kanang ato ang alternative work arrangement. Naay mag MWF pero extended ang ilahang working hours for that day kay di man sad pwede og kuwangan tas oras sa gisulduan man ta. Mato di Attorney Rodelyn Navarro, Talisay City Administrator, nga ang ubang buhatan may skeletal force. Nabantayan usab nga minus lang ang mga kliyente sa City Hall. Pagsugod gyud sa declaration sa GCQ o katong MSCQ, na-notice na mo nga ni gagmay sa gid atong client. So meaning murag ilahan na lang ng kaugalingon ba nga murag nahadlok tingali sila nga mo lakaw-lakaw usa. Pero as to services, mao gihapon ato awa tay giusab. Samtang sa tigom sa mga department head gahapon, gipasiguro sa mayor nga mituman ang mga establishmento nga wa tuguting mga bli, samtang ubos ang dakbayan sa modified enhanced community quarantine. Ang BPLO para sa mga businesses in town. I've also talked to the Chamber of Commerce. I met with tourism, kaya mga tourism areas nagipasarado sad. So all of them upon implementation of executive order ni Governor Gwen atong gi-meet para sakto ang implementation diri sa city, and hopefully that can help curb the COVID cases na nisaka diri sa city. Sa matag karon ug unya ni pahinumdum ang Talisay City Police sa kamerkaduhan ug sa gagmayng establishmento nga mosunod sa health protocol. Ang uban nga way face mask ang ilang gipanghatagan. Uban ni Jun Solon. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Nakarecord ang Dakbayan Sugbo og 13 ka mga namatay sulod lang sa usa ka adlaw gumikan sa COVID-19. Natala kini sa Agosto 11 o gahapon adlaw base sa data sa Emergency Operations Center. Ang mortality rate sa Cebu City may abot na sa 3.19% o 1,051 na ang kinatibuk-ang namatay sukad sa pagsugod sa pandemya. Samtang nakatala og 278 ka mga bag-ong kaso sa COVID-19 nga mihatod ngadto sa 3,566 ang active cases. Ang critical care facility may abot na usab sa 72.7%. Mga magpabakuna sa Mandawi City gipahimangnuan galikayan gayud ang pag-agi sa mga fixers. Awhag nila ipangsumbong kung adunay mahibaw-an. Ang report ni Nico Sereno. Kining mga karatula pahimangno batok sa mga fixers ang giplastada karon sa Mandawi Sports Complex nga usa sa mga vaccination sites sa syudad. Giawhag nila ang mga tao musumbong gyud kung dunay moareglo sa ilang vaccination. Pahibaw nila libre ra gyud ang pabakuna. Gi-purchase ni siya sa gobyerno, at the same time we also have donations coursing through the national government. Libre gyud ni siya. Now we understand the need gyud nga kanang kinahanglan na sila mabakunahan. So naiuban ang amo lang pagduda na nga bayad na lang sila 500, 1,000 na nalabag yung mga presyo ang kada bakuna. Istorya-istorya pahinuon ang naabot sa EOC ug wala pa'y nasakpan. Apan namiligro ang mga empleyado kung doon na may mahibaw-an nga mibuhat niini. It is a warning whether that individual baka is among us, diri, or outside na sa gawas nga kana. You know how the fixer does it. Just to make the process faster. Karong adlaw mabantayan ang taas na sab nga linya sa mga gusto nga magpabakuna. Pasabot sa Vaccine Operations Center sa miaging mga adlaw, may nasugatan sila nga problema sa technology sa system sa telecom provider. Matag adlaw gitarget sa Mandawi City nga makapabakuna og 5,000 ka mga tao. Ang syudad adunay 5 ka mga vaccination sites, wala pay labot ang ubang pribado nga sites sama sa giumol sa Project Balik Buhay. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Magduha ka semana na nga nasinatis Lapu-Lapu City ang triple digit ang COVID positive patients nga natala matag adlaw. Samtang home quarantine gipatuman na alang sa tibok pamilya nga parehong nagpositibo sa COVID-19. Si Luan Mirondina adunay live report. May Bab mismong mga health workers na sa dakbayan ang mihangyo sa mayor nga mapaubos ang Lapu-Lapu City sa enhanced community quarantine. Apan mas gipili sa mayor nga mupatuman og granular lockdown aron dili maapektuhan ang ekonomiya. Naka-lockdown karon ang usa ka panimay sa barangay Gunob, human siyam sa mga sakop sa ilang pamilya ang nagpositibo sa COVID-19.
Pulos ng hinuon hingkod ang ilang mga pangidaron. Apan mibalibad sila sa RTV Balitang Bisdak nga magpa-interview sa ilang kasinatian. Gikonfirmar sa nurse coordinator sa City Epidemiology and Surveillance Unit nga gipa-home quarantine nila ang usa ka pamilyahan nga nagka-COVID. Sa ato ang contact tracing, ato makita nga in one family, nagtakod gid sila. Like, naay ka na usa ka family nga 8 sila ka buok, nga 4 ka buok. So dili gid siya mo minus nga kanang ko ano. So ato nakita is kung nalagyud tay community transmission. Ang sitwasyon sa naasong pamilya misalamin lang sa newly reported cases nga natala karon sa dakbayan. Magduha ka semana nang nag-triple digit ang mga nagpositibo sa COVID-19 matag adlaw sa Lapu-Lapu City. Gahapong adlaw lang 124 ang mga nagpositibo. Di mi makaingon og unsa gid siya nga kanang variant, pero nanagyud tay transmission nga makita kay tungod tag-as naman tagkaswa na gyud siya ni us-uso niya. Makita sad nato na sa ato mga pasyente dili na pareha sa una nga asymptomatic. Karon mostly sa ato ang mga kanang index cases symptomatic na sila. Apan bisan pa man niini, supak si Mayor Junard Ahongchan nga mapaubos og balik ang dakbayan sa ECQ. As I said, 2 or more cases nga naa anang lugar i-cordon gina siya. Ato nang i-lockdown and we will provide them food. Kay if we will lock down the entire city, we cannot afford on that because we don't have the budget. Bob, gitataw sa mayor nga dili niya mamahimong ma-realign ang 104 million pesos nga gahin sa vaccination program. Busa nang hinaot siya nga maaprubahan unta sa konseho ang 40 million pesos nga gikan sa Quick Response Fund. Bob? Daghang salamat, Luan Mirundina sa imong live report. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. 21 ka mga inchik nga mga tripulante sa nasangad nga barko sa kadagatan dito sa Giwan, Eastern Samar, temporaryong miistar sa lungsod. Kini ang detalye. Gitugtan sa LGU Giwan Eastern Samar ang mga tripulante sa cargo vessel nga MV Ambition Journey nga musud sa lungsod. Nasangad ang barko sa mabaw nga bahin sa Sulungan Island niadtong Agosto 2. Sa wa pa gipasud sa town proper sa Giwan, gipaubos sa swab test ang 21 ka mga Chinese nga tripulante. Negatibo ang tanan sa antigen. Niadtong Martes, Agosto 10, gipaubos na usab silang tanan sa RT-PCR test. Kung magnegatibo, papaulion ang mga tripulante nga kasamtangang nag-star sa usa ka hotel. Nakig-alayo na usab ang Giwan LGU sa Bureau of Quarantine kinsa nagpadana og representante aron masusi ang kahimtang sa mga tripulante. Nakig-coordinate usab ang lokal nga kagamhanan sa kompanya sa cargo vessel. Apil na usab sa Consulate General of the People's Republic of China sa Sugbo. Kini aron makauli na ang Chinese national sa ilang nasod. Tungod kay usaman ka protected area ang Giwan, nag-request na si Mayor Annalisa Gonzalez Juan nga masusi ang kadaot sa corals ug marine life resulta sa pagkasangad sa barko. Ni-report na ang salvaging company sa opisina sa mayor nga wa sila'y nakita nga oil spill sa lugar. Giklaro sa LGU nga magpabilin ang barko sa ilang kustodiya samtang magpaabot sa assessment sa damage nga mugna sa pagkasangad sa barko. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Nahiagom og mga paso sa nakaniyang bahin sa lawas ang tulo ka malalaki nga miluwas sa mga bata sa nasunog nilang balay sa sitio boundary barangay Talungon, Bai City, Negros Oriental. Sa taho sa Bureau of Fire Protection, ang tagiya sa balay nga si Henry Llanera, 63 anyos, nakahiagom og second degree burn. Samtang ang iyang anak nga si Francisco, 27 anyos, ug ang iyang manghod nga si Ronnie, 47 anyos, nakahiagom usab og third degree burn. So lagway nga gipada ni Angela Llanera sa GMA News, grabe ang paso sa likod ni Ronnie sa Abaga ug Tangkugo. Ang paso ni Francisco ug sa Bukton ang kang Lolo Henry. Asoy ni Bai City Fire Marshal
Senior Inspector Ray Quiliope ginama sa kawayan ug paud ang balay ug mukabat sa 60,000 pesos ang danyos nga gibilin sa sunog. Wala hinuitat sa ang mga bata. Sa investigasyon sa BFP Bais na sayran nga nagduwa og pusporo ang 5 anyos nga batang babae samtang busy ang pamilya sa paghikay sa pagkaon kay adunay magsilibrar sa adlaw na tawhan. Nunot nini gipahinumduman ni Senior Inspector Quiliope ang katawhan nga ipalayo sa mga bata ang mga butang nga makaingon sa sunog labi na sa init karon ang panahon. Karsada dapit sa usa ka pribadong ospital sa Governor Roa sa Barangay Capitol site ning Dakbayan sa Sugbo temporaryong gipasiradaan. Kini aron paghatag og agianan sa mga ambulansya o mga sakyanan nga moadto sa ospital. Adunay mga CCTO personnel ang nagbantay sa naasoyng access road. Samtang padayon ang pagbadlong sa mga personnel sa CCTO ngadto sa mga malapasong public transportation. Sagad sa kalapasan, overloading. Posibleng nakasita na usab sila og mga pasaherong di magsulob og mga face mask og face shield. Under ni siya sa health protocols nato, which is the wearing of face mask yun, mostly, and then kaning social distancing and kaning gatherings nato. Bubalik na sa pagbantay sa mga border control points sa mga sakop sa Talisay City Police samtang nagrekorida pagbalik ang Fire Department sa Dakbayan pagpahinumdum sa mga Talisaynon sa higpit nga pagsunod sa mga health protocols. Ang report ni Fimari Dumabok. Naabtan sa GMR TV Balitang Bisdak ganihang buntag kini mga sakop sa Talisay City Police Station nga misusi sa mga pampasaroang sakyanan sama sa taxi nga miagi sa Cebu South Coastal Road. Usa niini kun nasunod ba sa mga public utility vehicle nga mamasahero sa lalawigan ang executive order ni Governor Gwen Garcia nga nagdili paggamit og air condition. Tanaw na mo diri nga kuan ba siya open ba or open ba ang pasahero, kung close amo i-check og dapat di pasahero. And then kami igor sa mi nagtuman sa protocol nga gihatag sa mo gikan sa among taas labi na sa gikan sa among gobernador. Ilang gipasidana ng mga taxi nga naatlan nga migamit gyud og aircon bisan kun adunay pasahero. Gahapon, misaka sa mga bus ug beep si Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilare, hepe sa Talisay City Police, pagsusik kung nagsunod ba sa kamanduan. Samtang subsob ang kabomberohan sa pag-disinfect sa mga lugar nga gihangyo sa kagamhanan. Matag karon og unya usab sila ang nag-inspeksyon sa mga vaccination site. Samtang diha sa ilang uplan ligtas pamayanan, nag-una niini ang pagrekorida sa striktong pagsunod sa health protocol. Pre-inspection prior sa pag-occupy o paggamit sa maong pasilidad. Then during sa vaccination, nga luwas ang mga tao nga tuwa didto. If in case kung na-emergency, simbako lang, at least kabawta kung asa sila moagi. Uba ni Jun Solon. Ako si Fimari Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Nagkadayang nga krimen ay tabo sa nagkalaing nga dapit sa lalawigan sa Sugbo nga misangpot sa kamatayon sa mga biktima. Ano yung report? Sa sitio Dagkung, Barangay Panas, lungsod sa Konsolasyon, patayng lawas sa usa ka babae nakitaan sa kasagbutan. Adunay mga samad pinusilan ang biktima kinsa wa pamailhin ining pagkutlo sa balita. Gibanabanang may gitas-on nga 5 ka tiil ug 1 ka pulgada ug nag-edad gikan sa 25 ngadto sa 30 anyos. May patik siya sihang dughan. Sa Barangay Mangalungsod sa Alcantara, si Ruel Taljedo, 38 anyos, mulupyo sa dapit gidunggab patay sa laing mag-uuma nga si Benji Kangkag, 30 anyos. Mitahan na hinuon siya sa kapulisan ug miangkon sa nahimong krimen. Rason niya nga kanunay siyang BIB-ayon sa biktima hinungdan nga napuno na siya ug nahimo ang krimen. Sa Dakbayan sa Bugo, mga ginikanan nga senior citizens giunay sa pagpatay sa kaugalingon nilang anak dito sa sitio Maihaw, Barangay Kugon. Gila ang mga biktimang sila Virgilio Nunez, 76 anyos, ug ang iyang asawang si Angela, 75 anyos. Samtang ang suspect mao ang 43 anyos nga si Joseph, anak sa magtiayon.
Nakaangkon og gara sa lawas ug bunog sa ulo ang inahan nga gituhoang gibunalan. Samtang amahan nga walay samad sa lawas gituhoang giatakis kasing-kasing. Samtang katan-aw sa gihimo siyang anak. Giingong ng hasa ang suspek og maunalay na siren nga wa nay kinabuhi ang duha ka mga biktima. Giingong may suliran sa pangisip ang suspitsado. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Lapu-Lapu City mabukas og bagong 300-bed isolation facility isip tubag sa nagsakang nga mga kaso sa COVID-19. Si Luan meron din sa report. Inanay nang giset up karon sa mga sakop sa crisis management team ang duha ka building sa senior high school sa Mactan National High School nga magsilbi na unyang ikaduhang isolation facility sa Dakbayan. Ang unang building maka-accommodate og 190 beds, diin 8 niini itagana sa infirmary kun kadtong mga COVID-19 patients nga may mga mild symptoms. Sa naasoing infirmary, i-set up ang mga life support system alang sa mga COVID-19 patients nga may sintomas. And above all, we will also equip it with technology. Nga bisan wa diha physically ang doktor, pwede siya mag-teleconsult. Samtang ang ikaduhang building maka-accommodate og 110 beds. Apan dili pa kini mabuksan hangtod maaprubahan sa konseho ang 20 milyones pesos nga budget alang sa suhulan sa mga doktor, nurses ug ubang mga staff nga muman unya sa facility. Lakip na niini ang pagkaon usab sa mga COVID-19 patients ug uban niining panginahanglan samtang naka-quarantine. Karong hapon na tukion sa konseho ang naasoing budget. Kaya kita na mo kinahanglan nung gid ang doktor kay mukalit man og mubati ang pasyente. Mukalit na. With the sa variant karon, mukalit lang. And we always anticipate for the worst. I hope that our city councilors, ilan ang nakita, ilan ang natanaw. We cannot afford nga doon na pay laing mamatay nga upunganon. So muna, naghangyo ta nila karon sa ato ang konseho. Nalamdagan ang ilang unahuna. Uban ni Philip Patricio o Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Muabot sa 24 ka mga sakyanan ang naklaman ug naisyuhan pa og citation ticket ang mga driver sa lungsod sa Minglanilla. Kini atol sa duha ka adlaw nga road clearing sa mga sakop sa Minglanilla Traffic Commission. Gipangsuway sa MITCOM ang National Highway hangtod na ang sudlunong mga dapit sa lungsod. Diin pipila ka mga sakyanan ang ilang nasakpan nga nagpark sa daplin sa dan. Usa kini sa gitumbok nga hinungdan sa paghuot sa trapiko. Ang mga giklaman mao kadtong wala gayud moduol ang driver sa dihang nangita ang taga-MITCOM personnel. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Governor Gwen Garcia miangals pamahayag sa usas mga sakop sa Technical Advisory Group sa Department of Health diin gibasol ni ang sugbo sa kasamtangang pagkuyanap karon na sa virus. Ano ang report? How dare you blame Cebu? You better back up your statement with clear data because we have our own data to refute you. Kini ang pamahayag ni Governor Gwen Garcia sa gipagawas nga statement ni Dr. Edsel Salvania nga giingon niining luag ang pagpatuman sa protokol sa probinsya. Niadtong buwan sa Hunyo gidapit sa Junta Provincial ang IATF pinanguluhan ni DOH Secretary Francisco Duque ug kauban usab si Dr. Salvania. Gituki nila ang protokol sa pag-abot sa mga returning overseas Filipino o overseas Filipino workers tungod sa gipatuman sa lalawigan nga swab upon arrival apan gi-insister sa Technical Advisory Group nga ang ikapito ka adlaw na iswab. Gipanghimagotan nila ang pagpahinumdum sa probinsya kung unsa ka mananakod ang Delta variant kamaoy gitumbok nga hinungdan sa pagkuyanap sa kaso sa COVID-19. Samtang gipahinumduman sa gobernador ang doktor nga sukad mipagawa sa iyahang hukom ang presidente nga sundon ang nasudnong palisiya, mauna kini ang gisunod sa lalawigan. Gani masigpit pa ang probinsya kay double swabbing man ang gihimo. Next time, Dr. Silvania, be mindful of your statements. You consider yourself an expert? Well, you've been around, haven't you?
for over a year. And have you been able to come up with a clear roadmap on how to deal with COVID-19? Kawas pa dili sa Sugbo una nakasulod ang Delta variant busag ikinakdang mopalabang og resolusyon ang Hunta Provincial isip protesta sa gipadayag sa miyembro sa Technical Advisory nga gihulagway nilang irresponsable. So watch what you say. Because you just cannot put Cebu down this way. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Gisugda na ganiha ang house-to-house vaccination alang sa mga tiguang ug naay gipamati sa lawas dito sa Tagbilaran City sa Bohol. Pinaagi kini sa labing unang mobile vaccination program sa Tagbilaran City Government. Ang unang natupukan mao si Lula Eulalia Cadilinia, remulador nga taga Barangay Poblacion 3 gamit ang Sinovac vaccine. Si Lula Eulalia mag-89 anyos karong Agosto 27. Matod ni Tagbilaran City Mayor John Gisnel Babayap, ang mobile vaccination usa ka alternatibo nga pamagi sa Tagbilaran City Government aron mabakunahan ang mga senior citizens ug na ay comorbidity nga luya na ug dili makadto sa mga vaccination sites. Yawag sa mayor ang mga residente nga magpabakuna kay luwas ug walay kahadlukan ang bakuna batok sa COVID-19. Gilinyahan sa Baganduot sa Katawhan ang Mega Vaccination Center sa Provincial Health Office dito sa Negros Oriental. Atong sayran ang detalye pinaagi nining maong report. Halos wa na masunod ang physical distancing sa gawas sa Masias Sports and Cultural Center bisan pa sa way puas nga pahimangno sa mga pulis. Hinuon pag-abot sa sud, hapsayra nga nakalingkod ang kadaghanan. Midukok ang katawhan dihang nasayran nga Moderna vaccine nga donasyon sa COVAX facility ang bakunang gamiton. Hinuon ang anaalang sa A1, A2 ug A3 categories ang gihatagan niini. Gibakunahan sab og Moderna og Johnson & Johnson ang pipila ka mga seafarer, OFW o foreigner nga gitakdang mobiyahe sa gawas sa nasod. Samtang Sinovac vaccine ang gihatag sa A4 category nga makadalag senior citizen. Gisagop sa Provincial Health Office ang maong paagi tungod 50% pa lang sa mga senior citizens ang nabakunahan. Pero kung makakita mo na yung A4 niya hindi ni karon, that is one of our incentive nga kung ang A4 magdalag A1, A2, malibre sila sa ilahang own vaccination. Sa pagkakaroon, mukabat na sa 150,000 ang nabakunahan sa Tibok Negros Oriental. Lakip na ang mukabat sa 80,000 nga nakakumpleto na sa bakuna. Apan ang maong gidaghanon, naglangkob lang sa 9% sa target nga 900,000 nga mabakunahan sa Tibok Lalawigan aron maangkon ang 70% herd immunity. Sa Dumaguete City, mukabat sa 30,000 na ang nabakunahan, lakip na ang 14,000 nga nahatagan sa second dose. Uban ni Clans Gabutin, Chalo Valiena, Balitang Bisdak. Gihan ay pa ang duga malakang kabahin sa paggamit sa mobile vaccination sa siyudad sa Mandawi. Usa sa aspito nini ang pagpaduol sa COVID-19 vaccine sa mga tao aron sila mabakunahan. Mato ni Dr. Ligaya Dargente sa Mandawi UC, gamit ang mobile bus sa Red Cross nga gihan ay pa nila ang schedule sa mga lugar nga ilang bisitahon. Labi na kay nagkinahanglan kini og dakong espasyo o karsada. Apan matod ni Dargantes kabahin sa house-to-house vaccination, ila pang tinuon unsa ang sundon nga proseso. Labi na pagkatiman sa mga bedridden nga pasyente nga gusto pabakuna. Most probably we can create another strategy for those yun nga bedridden. Naiuban, they can afford or they can avail of the services by the barangay nga kanabitang ambulance nga ihatod lang taon ng ilahang mga bedridden din na, and then we would go out ang vaccination kit nga team interview inana then tan-awon siya dito. Doon nagihapoy 56 ka mga talisayno ng gisikop nga nakalapas sa curfew ordinance
Sagad niini mga minor de edad nga nasakpang naglaroy-laroy ug nag-inom pa og ilimnong makahubog sa daplinsadan. Gipangkarga ang mga nasikop sa patrol car sa kapulisan ug kasundaluhan. Uban sa mga pulis ug sundalo, ganhimo sa pagpatrolya ang mga force multipliers. Gipaubos sa 8 ka oras nga seminar ang maong mga dinakpan. Una, gibuhian ang curfew magsugod alas 10 sa gabi hangtod sa alas 5 sa buntag. Mandawi City Budget Office mitataw nga nahurot-hurot hapit ang gahin sa dakbayan tungod sa pagsaka sa gastusan tungod sa COVID-19. Si Femari Dumabok sa report. Mitagana ang dakbayan sa Mandawi 200 milyones pesos isip gahin sa kampanya batok sa COVID-19. Apan gitataw ni Attorney Giovanni Chanero, City Budget Officer, nga naurot-hurot ng ilang gahin nga gitagana. Nagplano karon si Chanero nga modusog supplemental budget aron panagan-andaan ang pagsaka sa panginahanglan sa dakbayan subay sa nagkadaghan nga mga kaso. With an increase of cases, there's an increased expenses as regards isolation units. But the budget office will not say no. We will do whatever we can para ma-address ni ang kaning pandemic. Samtang nagplano si Attorney Julius Cesar Intisi, Deputy Head sa Emergency Operations Center ug pangu sa Contact Tracing Operations Center, nga kuwao ng mga contact tracer nga gihire sa Department of Interior and Local Government. Kansang mga kontrata napupos na. Apan si Chanero mitataw nga mangita pa og gahin ang City Budget Office nga gamiton alang niini. We are already working on asking them to join us. I cannot speak for in behalf of the DILG because as we all know, funding of the DILG is national. In order to assist the city in this pandemic. So, if that is what is needed, then we will find a way. Sa pakiginabi sa mga tigbalita, gipaybaw ni John Joan Mendy, City Director sa DILG Mandawi City, nga naaprubahan na ang gahin aron mabalik ang contact tracing team. Apan wa pa masayod si Mendy kung unsa kadaghan ang marihire. Uban ni Godfrey Rilien, ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Tulo ka mga panimay sa Sitio Kambyuhan, Ilaya, Barangay Marigondon, Lapu-Lapu City ang naugdaw sa sunog. Nagsugod ang kayo sa panimay sa Baneng Andales. Apan mikatap kini sa duha ka mga atbang nga balay. Ang mihungaw nga LPG tank ang usa sa mga anggulo nga gisubay karon sa taga Lapu-Lapu City Fire District. Mipadana og hinabang ang lokal nga kagamhanan ngadto sa mga apektadong pamilya. Gibanabanang anaa sa 70,000 pesos ang danyo sa maong sunog. Kini atong latest weather update, Thursday, August 12, 2021. Padayon natong gimonitor ang low pressure area naa na sa 520 kilometro silangan ng Basco, Batanes. Og doon na kini sa atong boundary ng Philippine Area of Responsibility og less ang chance gihapon kini ma-develop na bagyo or tropical depression. Samtang habagat or southwest monsoon ang nakaapekto sa may kasadpang bahin sa may northern Luzon. Ang weather condition sa tibuok sa Visayas, Palawan kasama ng Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinatit ang fair weather na panahon panagsama panganuron nga ito na sa medyo madag-umon na kalangitan gawas ini natin mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisita atong mga official social media accounts. Kini si Jomer Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa Visayas, DOST, maayong adlaw. All-time favorite sa mga bata, lakip na gani ang mga dagko ang cotton candy. Apan naapabagkaha kini karon nga wala naman pagawasa ang mga suking bata. Atong sayran pinaagi ni ining report. Sa gawa sa simbahan sa Talisay City, nakita namo ang murag gapas nga pink ang kulor. Pamilyar kaayo kay maumano sabday kini ang paborito nako kaniadto. Kini ang cotton candy ni Lito nga siya ra ang namaligya ug siya ra usab ang naghimo. Gamit ang iyang motor nga gikargahan sa mga baligya, diha ra usab gitaod ang lutuanan. Tindak-tindak ang iyang pamagi aron moinit ang cotton candy machine. Dayon ibutang
ang gitimpla ng daan nga asukar ug ubang sagol. Sama sa gigaling kini hangtod ni gawas ang murag sapot sa kaka nga anam-anam nga nahimong cotton candy. Usaga rin mga bata rin, napoy mga dagko pero ilang dalhon sa ilaha. 20 ka tuig na siya sa maong panginabuhi nga kusog kaniadto apan karon hilabihan na kahinay kay wa naman ang mga tinun-an niya nga mga suki. Ang mga bata na tanggong nasad sa mga balay tungod sa pandemya. May na lang kay nainasaag nga mag-apuhan nga duol ra sa dapit ug nakapalit gyud og cotton candy. Pag sukar gyud ato pag pandemic sir, wagi fertilisura piktado kayo kay dili man ang kanang tapok ya mga bata lisod og kuan ba anang mga so way klase pod. Karon sa taon ni siya taon, di na siya kakawat ni unana. Looy na sa taon niyang tindiro. Okay naman, sir. Okay ra gyapon ni. Padayon oh. Ang naandan nga panginabuhi sa paborito kaniadto nagpadayon man apan gailaid gihapon. Bisan pa man, wa kawadi og paglaom silito nga makagawas og balik ang mga bata nga iyang mga suki sa higayon nga makalingkawas na sa pandemya. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil lang na sa gawas sa nasod nga nikisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita nga mong balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon kining inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Pami Nalsaro ug maayong hapon mga kapuso.